ug karon niang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. I am still and waiting. Ang uban niya, tigyo gani mo sugod nga pulihan silang pagkugos silang anak. Pero siya, sa inyo lang anak sa yun, nagpalayo sa isang anak. Sa ato ba, iyang idaw ang gata sa bata? Ay, o tiyo, ibatulsid niya. Ay, pagkawagi po angod uy. Kung mahimo pa lang dahil nga pwede ram mususon ako ang bata, ang dami kong musaw sa kaakuhan, nagdilihayan anang iyang inahan. Ay, iyan na isalikwang. Ang bata nga pagkaliwat ang mga dagway ni si Reeves ay. Nakasiguro gayo ko, kung makakita na si Reeves ang anak, di gid tingali ito ganahan mo biya. Ha, inam sa gasla, no? Isuwayan ako kontak ang ilang number nga. Katong ilang number ni Sir Reeves ba? Wa, makir. Ang ilag yung number ni Sir James, di igod makontak. Aw, nag-ilis tingali tiyo. Og tuwa na sa tingali sila layo. Wa naman gid sila magpakita. Ay, sumlay po ni Ma'am Carla, bahay na na. Wa man siya hiskot. Pero naibaw ko, nagisakitan siya sa awa ni gid pagpakita ni Sir Reeves. Aw, tingali nga naan niya ihanok sa bata ang iyang kasuko. Sakitan kay kung nagtanaw sa bata. Kaluoy gyud taon sa bata. Ay, kung iyan ang ibang hagad ug hatag, ako'y musawa na eh. Ako na lang, uy. Mayo nang may baho ka, Cho. Natubli ang kaluoy na ko ng bataa. Isag, wanay labot sa akong dugo. Huwag ko nung tanay sa. Ngandog yung iyang gibaliwa. Usa kay gibati ni Sir Reeves, no? Naganak na ron siya. Ay, gusto. Karoon na ba itong buwan na ang imong giingon, no? Nga mga anak si Carla? Yes. To be honest, naginaminam yun doon akong magkakita sa akong anak. Makakugos, makahawk. Pero unsaon nga, gitudluan sa noon ko sa gaga ng inahan aron mahimong talawan. Kaanugon sa bata, Ribs. Yes, I know. Sa mga anugon sad ang katarong. Ang katarong sa akong panghuna-huna. Yakalitaw niya magguba. Kung akong yung utngan ug tudlon ang batasan sa inahan sa akong anak kuya. Maong ato na lang una-unaon. Ngawa sila ni Iksis. Aron dili ita sakitan. Uy, may gipabot kang bisita? Wa man. At tingalig ikaw. O niya, nalimot ka lang. Oh. Aron dili ta magpinangutan anay. Ablihin na lang ang pultahan, araw ta mahibawan. Oh no! Wow, grabe ha. Kinahanglan din kayo ng anak imong reaksyon. Mura ka magdakakitag tao, uy, nga may sakit ka mananakot. Sorry, nasaag. Arin ako. Hey! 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 Oh, naunsa na ka? Manluod ka man na yun. Di ko palabot, anak. Ay, bati, kana ready. Ay, ako gusto sa lips. Kuya, Oh, kinsa man na diha? Ano pa lang yung pasudla? dali sa kadiyot. Masoy. Oh, ikaw din eh? Ipaliwar ko kisa yung lips kay Bidiman. Unsa? Joke lang. Oy. Break sa. Ay, palaktas ako ninyo. Ipaibo pa ko ninyo eh. Lagos ako. I miss you. I miss you so much. Please come with me. Please come with me. Asa? Sa langit. Hello? Are you with me? Unsa man nakadungog ka sa akong gisulti, uwa? Oo, sa ganito imong giingon. Manlakaw na ta. Ayaw ko gibitin ba? Sorry. Next time na lang, okay? Ako'y commitment karon sa usa ka investor. So if you can excuse me. Nagita ra gyud na siya alibay ba? No, I'm not. Tinudang akong gingon nga nagyo ko'y commitment karon. Doon ako'y commitment sa usa ka investor. Mount promise, bawi ko next time. Okay? Basta ha, timanaan ko na ha. Sige. Picture sa tabi before I leave.
Demonya! Evil kang bayana ka! Tanawar kung sa kibuhat sa banyagang babay, nag-iingon nila nga karelasyon ni James. Tanawa kung nakatuo ka ba? Nga wagit tampas ang friendship niya itong Judas na Reeves. Iningway uwaw nga babay nga may pose na ilang picture di ay nag-ukop siya sa lips ni Reeves. Tanawa! Og taga iko si mong huna-huna kung nasayop ako sa kong duda, bahin nilang duha. Tanawa! Oh, uy. Unsa kayang tumong? Gagisandan manggit ko niya ng laway nga pictures nilang duha. Unsa kayang tuyo? Patyon ko niya sa konsumisyon? Tanawa ra. Ang reactions man na klaro kayong nagpalagot nako. Kung mao na imo tanaw, ma'am, then ingnong taka nga ignore it. Ayaw gaswang imong konsensya ng klase sa tao kay ikaw rin magupa. While siya, magkatawa lang nimo. Pasag din na siya mo padani mo bisag pila pa kagatos ka mga pictures nga way hinungdan. Since imong nahuna-huna nga gusto ka lang niyang palaguton, ala pasag this is and tripping. Pero iampo lang yun niya. Nga dili yun ta magkasugat ang among mga tunog. Kasi kayon nga mahitabo ka na. Makatilaw yun siya nako. Punyeta siya nako. Nagpakahilom na ko diri, unya iyag yun kong taorag sungay. Makatilaw yun siya nako. Excuse me, ma'am, nagmata ang bata. Otro pa nang nagdagwisat ng bata. Oh, baby! Baby na anak! Oh, baby! Baby! Oh, shh! Oh, hilom na. Hilom na, anak. Niyanas nanay. Gugusta. Gugusta. Kung sa malasing, iba malasing alam bataan. Hilom ako na na. Kasakit mas dong na, minawas tingog ka na. Inakanaw ay hinungdan. Gihasulan siya nga naminaw sa iyang anak. Ay, sa ubang mga inahan na musika para nila ang tsabaw sa ilang mga anak. Nemya! Ma'am! Nagkaroon ka sa gisotiwa. Nag-ano na mataas gawas, be? Ipagawas na, o ayaw yun ang pasuglag palit niya. Kung magsige man ang syaok, aron dili ko na matuok. Lord! Lord, pasayluas siya. Huwa siya masayod sa iyang kibuhat. Ikaw pa itaw na iyang kasing-kasing. Pero mupati na siya kaluoy sa iyang anak, Lord. Bukhain taon ang iyang mga mata. Aron iya na makita ang kununsa iyang katungdanan para ini iyang anak. Ayaw itong itugot niya ang bata mo iyang hanuukan sa iyang kalagot ni si Reeves. Kiwain taon ni sa... Unsa man niya? Nanungog sad ka? Ha? Mura magkagwas imong kaugalingon? Giingnan ta ka nga ayaw ko padunga sa hilak anang bataa. Pero mikubol ka na hinuon diha. Unsa ba? Unsa may buti mo ipasabot ha? Nga mura ka magipilit diha? Wa ka magin mo kihol? Unsa man ka? May kalagot sa kanako? Ayaw kitong ing na anak niya. Kay dili ba ka maingon anak kun wa ako? Ako'y naghimo nimong tao. Sige na! Palayo na! Dili pa kanina ron mong hilom, iitsa ko yun ang bataas bitara! Nemya, unsa ba? Ayaw ginagbuhat na, ma'am. Ay kung tuloy animal! Isilduhan ta karon, ikaw mo'y magsunod sa akong sugo. Ug dili kay ako'y tuduan nimo. Mag-usa ka pangutana, usa ka tubag. Makapahilom ka ng bataa o dili? Kay magkuha ko gayong makabantay ana. Makapahilom na ko. Magawa sa mi. Ay, kalaming sus, kalaming kaparuso na ng iyang inahan, eh. Lamiging batu-batuan. Magpasan og alparyo ning bata, Cho. Kung mapataas ko sa akong kamot, imaan nga mo surrender na ko sa pagatiman ini, Cho. Ay, mamiligro ning anghel sa mga kamot sa ginahan nga wag kyo'y kaluoy niya. Di yun masabot, no? Naganto siya dada sa bata siyang tiyan, so sa siyang kabuwan. Sa sinugdanan, atong nadungog kung usa iyang kahinam nga nagpaabot nga mataw dayon ang iyang anak. Kay nagtuo ka nga iyang gikalipay nga mahimo na siyang inahan sa ila anak ni Sir Reeves. Oh! Dakong sukwahi sa kamatuoran, Cho. Sa tinuod niyang tumong. Aha! I am still and waiting. Kay
Kay nagtuo ka nga iyang gikalipay nga mahimo na siyang inahan sa ila anak ni Sir Reeves. Oh! Akong sukwahi sa kamatuoran, Cho. Sa tinuod niyang tumong. Aha! Uno siya sa kahinam sa una mga adlaw nga nagpaabot nga mataw na dayon ng bataa. Kay, ano magod na iyang gipanuhang gamiton sing pagpanimaos ni Sir Reeves? Unsa? Ay, kawag gibuot niya eh. Ay, lami abitong isibat ining bata, Cho. Aron dili ba maamo sa kabuang aning iyang inahan? Ay, kumaw na dagana. Kailangan nga ayaw yung kumpiyansa, ha? Ayaw yung pagbiya sa kiliran sa bata. Aron kung muhilag din yung bata, ha? Imo din mapahilom. Aron, dili mo sinta tong iyang inahan. Nga wag yun magkailaon sa'y puangod. Aron ko makasiguro, ako na lang ingnon si Ma'am Carla. Nga mamalin na lang ni Dennis Grahe si baby. Para dili na lang di madumog ang tingog sa bata. Bahala ka. Pagkawag yung ipatasan. Kalami naman lang yung tampalangon. Unsa man? May isulti ka pa? Liho ka na. Kung unsa ang ngayon imong buhaton. Kay mo balhin man ka musgrahe. Ingon ini namya. Ayaw na ko kasula pa kung unsa may problema anang bata. Ha? Ayaw naglabdang akong o. Gikuha ta man ganita. Para ikaw na imudupa kung unsa may mahitabuan na niya. Kaya ko, wagid ko'y ideya kung unsa sa pag-atiman og batang gamay. So, professional nurse untay gikinahanglan sa imong anak, ma'am. Oh, mao ba? So, pagday sa imong buot, ang tahas nga imong gipasan karon? Nga naman mo kamanayan mo prangka og sulti. Nga waday kay gusto nga. Gusto ko, ma'am. Akong gikalipay ang akong pag-atiman ron sa bata. Maong, gusto na, ayaw na kasuko. Arisa ko, kaya ako andamon ang usa sa mga bakanting kwarto dito sa Grahe. Pagkapanuway ko niya eh. Iyan ang yung isugal ang kahimtang siyang anak. Malingaw rin sa anhira siya Grahe ang iyang anak. Bintas siya, may pagkabutang dito sa nindot niyang kwarto. Ay, dili na lang ka makiglalis, Pacho. Maningkamot na lang ko. Para dili sad mahimong makaluluoy ang kahimtang sa bata ni Nis Grahe. Sa laing bahin, in fairness, nindot masad ni kwarto ha. Kay, iya ba yun ikipatarong o pahimo para kuno kung doon ay daghang tao nga mahimo niyang mga bisita o niya makuhangan ang space diya sa sud sa bahay. Tani ko na yung mapagamit. Ay, tabangi ko pangita og mo trabaho ini Chobe. Og ipadali aron makapahimutang na dayon mi dinhi. Kay dili na sa ko gusto nga magkaatubang ni pirmi. Ay, ang saan mo sa paglikay nga. Ikaw may mo atiman siyang pagkaon. Dili na. Ma'am. Gikan karon. Kalimti ang uban nimo nga gimbuhaton dinhi sa bahay niya. I-focus ng imong atensyon ang imong gibantayan diha. Kay maghuhukok lang makalihok sa kusina. Nakasabot ka? Sige. Og dili ko gusto nga pangayoon ng imong kahago. Naibaw ko eh. Dili lalim ang pag-atiman o bata. Moment kaninang hunaw ko anang datisa. Punan pa nga magsurok yun ang akong dugo nga makakitas dagway anang anak sa taong way barukanan. Mangdungagan akong imong sweldo niya. Aron dili ka makaingon nga unfair kaayo ko. Ma'am, hain man ang imong kasing-kasing. Unsa ka? Nganong sayo na magkakayo ni mong gisalikuay ang imong anak? Nagsapot ba ta? Nadugangan akong imong sweldo para gawas nun ka mo sermon ako, Hanamya? Ma'am, Punyeta ka! Mulakaw lang ko, ma'am, ha? Harila ko sa gawas. nasuko ka na ko, ma'am. O gasam ni mo gusto? Nangisihan lang nako ang pagdugang nimo sa kainit sa kong ha? Naibaw ka gyud nga nagbukal ning akong dugo tungod sa kabuang nitong hungog nga babay nga nag-send gyud og picture nilang duha ni Reeves nga nagtinusikay.
Unya imong yung dungagan? O sa may imong katungod ha? Nga gikinahanglan man yun imong sukdo ng akong pagbatian ng anak sa hudas? Ang imong trabaho niya no? Maurag yun ang pag-atiman anang buisit nga bata. Og ayaw nag-ugkata pa kung unsa may tinuod akong gibati anak niya. Naibaho tingali ka, ma'am. Nga ang kabaw nga upat gani ang tiil, masayo pa man. Tao pa ba'y dili nga duhara man? Oh, no, no! Ayaw kong applyan na imo pagkapilosopo, ha? So, unsa man gyud? Ha? Tininood na ng imong kasuko nako kay undangon tani. Pasayloa nga dili kumutong sa pag-alagad sa usa ka amo nga dili na nako ikasinabot. Pangita na laglaing ipuli nako. Og sa kadaghang mga taong maro karong panahona, siguro alang nga ang imong makuha kana yung tarong. Pagmatngon gyud sa imong pagpunit og tao, kay dili ko gusto nga masugamak mo sa kadaot. Ilabi na gyud ang bata. Kay mahal ta mo. Mahal tungod kay ikaw ang nagsumpay sa kinabuhi sa akong inahan kaniadto. Dili ko na mahimong hikalimtan mintras may kinabuhi pa ko. Paununan ako sa akong lubong ang utang kabubuton ako diha nimo. Sorry nga nang hilabot ko. No. Ako mo ipasalua. Ako. Sorry. So, pinasod siya mo, eh. So, nagdabuang ang pangitan ako. Kay wa man gyud ko magpakita nimo. Og wa nga nigid mo kontak. Aron bay bawon ka. Nganian ako. Niya ko din magsaka sa laing apartment. Uman nga mo kalit lang tungatos Karen dito sa atong pwesto. Nga na bang gikinahanglan gyud nga mobiya ka dito? Tawag kay di ko gusto nga mosamot kag gubot. Ang akong utok. Imo ginigsa. Ay baw ka gyud nga. Wa kita gusto itong iyang amiga. Ay, iya ginong niya tagag lugar aron paimuslan ko. Iyay. Nakuha gid ka niya? Di na di ka virgin? Kung parehas pa ako sa ubang laki, nga dili kasangkilan o gamay, uday pangisog ang ilang junior. Awa na! Di mo patingaling, maabtatos ka rin nga. Di na gid makabangon sa tumang kakapoy. Kay patagmon ko magyud siya. Siya pagtintal na ko. Swerte lang yun siya. Nga one-woman man ko. O wa naging ko'y plano pa. Nga makigduwa sa laing mga babae. Labi na yun sa parehas ni Karen nga. Klaro kayong maghatag lang kalabad sa kung Oh? So, you're in love? Naunta. Pero sayang nga, giusikan yun ni Carla. Maong akong mahalo ng akong kaugalingon. Kaysa magkiat-kiat uban sa mga babaeng una-unahon. Ay! Nakapasar na unta siya sa step 1. Like sa iyang pagka one-man woman sad. Kaya in fairness, bilib ko niya, tungod kay ako na siguro, na ako rin ang lakis iyang kinabuhi. Pero ang nakadaot, kay mas daghan siyang mga kinaiyang sukwahi sa akong gusto. Maong goodbye. Goodbye na lang. Ay. Ikaw totoo ni-entertain ni Karen. Ano? Nahangol din ko niya. Naibabayagin ko nga ikaw gipunagin ko dito. Nga musapaw gid ko aron nga diha na ta mabiktima niya. Baya no. BSI. Hey. Unsa kay dagway sa ko anak? Hain ka siya maluwat. Kana pangutan na ha. Sayo na magidunta kayo nga tubagon ba? Kung mo sila balikan. No. Not now. Maybe some other time. Og sa di pa ko malimot. Timan ini ha. Ayaw yun tutulis ka rin kung hain ko. Ano? Naibabalay siya kung dinta paingon gikanta sa Cebu. Kamo na manghunting babayhana. Kamo na manghunting. Nung ikaw nalipangita niyang paagi. Kung unsaog di mo sa pagtago nga dili ka matultulan ni Karen.
I am still and waiting. Dili na nimo misnil pang ipangutana kon kang kinsa ming pagkaanak. Tungod kay Sir Scapi gid kay siya ni Reeves. Ug ang mahita po, mao ni ang mahimo na kong higpit na karibal. Tungod kay adto naman unya mabubo ni ang tanang atensyon ni Reeves. Ug samtang ako, mabaliwa na lang. Oh, shit. Dili na pwede. Dili kiti pwede. Mo mientras mahikayon pa. Kay dili ra ba yun at matag-an ang panahon. Sa matag minuto nga mulapay, daghan ang mahimo ra bang kausaban. Kung itugot oroys kahigayunan nga maulian ko sa kong kasuko, ug ako mapasaylo si Reeves. Unsaon naman ako sa pagbawi sa nawa nga kalipay sud sa taas nga panahon. Kung naaon niya ang bata, no. Dili ko palapot. Hala, nagkanagod ang kwartaha, ma'am. Oh, magbuhay ray na ka na ng sapiya. Kung mutuman ka lang sa akong isugo nimo. Nga unsa man, ma'am. Patya ng bata. Pero, dili na nako mahimo nga ako lang, Ma'am Carla. Nagkinahanglan ko katimbang. Ug ako'y laing masaligan para muunong nako, kundili ang ako naging uyuan. Maong itugot na dadun ako si Tiyo Imon. Dili na magdagang pag-istorya, Tiyo. Tabangi ko sa pag-andam sa tanan na itong mga butang aron makabiya dahil taining napita. Sa pagkakaroon, akong isalig ni mo ang paggunahon na og dapit nga ato unang maatuan. Aron dito, atong masabutan ang sunod na tumbuhaton. Nimya, pasabtar ako ko iningitabuan ay. Dito na sa dapit diin layo ta sa tanan nga nakailan nato, Tiyo. Tabagin lang ko sa pagpangita gid sa hustong lugar. Diin safe dita sa atong magtago. Unsa may mong huna-huna? Asa man ta paingon? Asa man yung dapita ang maayo? Pagkabuutan nga bata. Mura taon siyang nakasabot sa sitwasyon. Nimya, niya ta sa dagang tao tayo. Ayaw kalimot na niya sa terminal, ha? Oh. Niata sa terminal. Niata sa palibot sa dagang pasahero nga nagatag ubas para ilang kasakyan paingon sa ilang destinasyon. Pero kita, asa mata paingon, Tiyo? Mon? Nakailang ka pa na ako? Kinsa makay malimot sa babae nga akong gisaaran, nga maugi akong pakaslan. Pero napakyas ang tanan, kay gipalayo sa iyang mga ginikanan. Gumikan kay doon na sila'y napili nga taong kwartahan para maoy imong ikauban sa tibuok mong kinabuhi. Kinsa nakaangkon sad sa kapakyasan.
Tungod kay ako man silang gilayasan. Ha? Imong asawa? Ay, para baliw in town. Aw, Akong pagkumangkon. Inimya. Huwag ka ba tingali malimot sa akong giingon mo? Kato akong gistorya ni mo kaniadto. Siya si Minang Nimya. Nalibay ko nga nagkailat ha. Manay Minang. diin man mo gikan imon. Ug asa man mo paingon, ha? Minang. Wa kami mahibaw. Kung asa mi paingon man ay Minang. Ha? Kining amo. Maoy, pagpalimpad lang. Kay gusto na mong kalimtan ang sakit nga pangitabo sa among kaliwat dito sa bukid. Katong dagan silang mga natabunan sa yuta. Bumikan sa landslide. Mili kay mi sa among dapit. Aron tabangan ang among kaugalingon. Sa pag-am-am. Sa kasakit nga among gipasaan tungod kay kami naman lang. Kung magpapilin mi dito sa among lugar, peligro maming mapuang sa kaguol nga among natilawan. Kung inyong dawaton, gusto ta pong mutabang. Lugar dong! Nga unahan, lugar. Kuwai sa among pliti dong o. Naog nag-una mo, dali. Ay, ninduta ko din yung dapita. Salamat ka nakauyon ka, Day niya. Pero, muagwan ta kahag lakaw. Murag tumas oras yun, kay tuwa pa man sa unahan ang ako yung gipuyan. Ikaw lang? Huwag kay kauban? Inigabot nato dito sa bay, inyong mahibawan ang hinungdan kun nganong. Ako na lang usa ang nagpuyo sa among Pinoy-anan. Swerte nga nagpuyo ining paraiso. Kabilinis ako mga kinikanan nga dugay nang namiya dinhi sa kalibutan. Human sa akong paglayas. Akong nahibaw-an nga nasakit sa tumang kaguol ang akong inahan. Maong mipakita ko nila. Nangayo silang pasaylo nako. Ug ila na di ay giputol ang ilang mga kasabutan ug atong tao nga gusto untang mga sawa nako og tinuyo. Parehasad ninyo, nanimpahad sad mi dinhi. Og dinhigid in taon ipadpad sa kapalaran. Napalit ning yutaan nila ni Papa ug Mama. Og mao ni ang nahimo na kong kabilin kay wa man ko'y laing igsuot. Bugtong siyang anak ni Mia. Ay, pahilo na una mo diha, ha? Panya pahuway mo kadiyot kay mag-andam pa kong makaon, ha? Nahibaw kong gigutom gyud mo karon. Maong ato ng tambalan og sabawng init sa manok Bisaya nga gilatan, ha? Kadiyot sa diha sa mo. Pagkabuutan sa Ginoo. Ay, tinuod yun, Tiyo. Kaysa ba'y magdahong? Nga iya kang ulian sa kalipay nga nawa ni mo sa unang panahon. Murag maminyo na gagkuhan ni Inday. Okay. Congratulations in advance. Basta mo sugot lagi. Ako din pakaslan. May kadiha. Basit niya sa dinihang imong kapalaran, Day. Na, dili na lang ko mag-apil-apil, anak, Tiyo, eh. Ang bata mo importante para na ako karong panahon na. Pero tempa, nangabot na lang dito ni Napita. Pero wag yung kuno mo hatagi og mga detalye kung nga nung nagkarakara kag biya dito sudad, ha? Tungod kay dili na ko makapaabot nga mausap pa ang gimando ni Ma'am Carla na ako. Imando nga unsa. Nga patsyon ang iyang anak.
Unsa? Tiyo, pwede bag ato na lang ni? Dili ni nato ipamahin sa laing tao. Gikan ka ng orasa. Ako na ang... Benji! Love ni Lolo dong, Ben. Oy, si Lolo radi ay. Si Lola na sa nabuki sa bebe. Oy, Lolo. pagkagwapo sa mong bebe. Oy, pagkagwapo. Nanay, hindi ako tatay. Kisa na yangan. And ayan guys, nadungga na to ang part 14. Part 14 da guys, sa ikaw ang gamot, ako ang punuan. Og niabot ni gawas ra gyud ang kuan guys no, ang thriller sa drama nga kuano gustong ipapatay ni Carla ang iyang anak guys no. Pero syempre tungod kay nalooy no si kuan guys, hindi niya iyakiningi kuano gilayas guys or gidala sa lugar sa iyaan o uyuan sa last part guys atong nadunggan nga nangita no sa iyahang tatay, si Benji pala guys no ang pangalan sa bata nga iyang gisagop. Pero for sure all these years guys no nagtuog yun ang bata nga si Nemia ang iyahang inahan. So unsa gaha guys no ang itubag ni Nemia aning higayuna, mutugan ga siya guys nga dili siya ang tinuod nga inahan. O unsa ga po yung itubag no kung mangutana siya sa tubag usa po gay tubag no sa ni Nemia guys sa pangutana sa iyahang anak to be kung asa ang iyang amahan. Mingon gani guys nga nalumos sa sabaw. Mo bini pinaka-common nga tubag guys no. Pag mangita ang bata sa iyang amahan niya wala, mingon dayon nga nalumos sa sabaw. Unsa ang sunod mahitabo, maunang bang-abang lang yun ta guys no kay nindot siya nga istorya. Grabe man din ka brutal man din kaayo si kuan guys no, si Carla. Imagine ha, kaugalingon niyang anak pero gusto niya nga papatay. Grabe. Unsang gahang klasiha sa pagpapatay guys no ang iyang buhaton. Gusto bagha niya na no nga ipapusil o ipaluknos. Grabe siya ka brutal guys. Wala naman lang niingon siya no nga ipasagop. Katanggap-tanggap lang guro pa may no kung miingon siya nga ipasagop no o ipato sa bahay ampunan, pero dili katanggap-tanggap no kung moingon siya nga ipapatay niya ang ihang kaugalingong anak. So grabe si Carla guys no, unya sama sa nadunggan no nga murang nag-ilog sila guys sa bata. Pero para sa ako no, ako ni Nemia guys, maghimo na lang guro sila legal adoption oy. Paraan aron gilayas niya ang bata, magkiinon sa matawag man ni siya nga kidnapping, di ba? Kayo wala may patnogot sa inahan ug wala pod siya papers kung ipakita nga iyaning gi-adapt legally. So mandelikado gyud guys no ang kahimtang ni Nemia ani. Mabot ga sa point guys nga inana.
Og karon magbasa ta guys sa inyong comment diri sa last part no. Sa kini nga drama sa part 10. Shout out mo sa atong commentor. Salamat sa 121 views no. From Lazedo 9184 Katawanan. Ay di mo din mahal kong kaaway. Kuan man ay nisya, ikaw ang gamot. Thanks sa overwhelming support guys. Niabot siya no og 200 views. Wow, that means a lot to me no. 200 views, 16 likes and 3 comments. From Lazedo, si Carla ang nanganak. Nice nga drama, thank you. From Marivic Harwela, dugaya sa sumpay oy. From Dad's Basquez 744, thanks to Dodong Ogrejo Vlog sa ikaw ang gamot ako ang punuan. Part 13, God bless us all. So ayan guys no, thank you so much sa inyong suporta. Og hoybes karon guys, abang-abang no sa sumpay guys sa mga asoy ug bag-ong bayani. Part 4 gahapon natibo guys mo, part 2 og 3 tungod kay kuan manggod. Natibo siya guys kay nangumpra ko no, nya gabiin ako nakaabot. Pero so far okay man no, no? Okay guys ang feedback no sa 2 episodes. Kay niabot yun siya no og kuan almost 200 views na. Thank you guys. What if gano yan na na lang nato no. Pabor mo guys, usaho na lang nato o every 2 episodes ang upload, pero mura pog dili safe guys no, delikado atong channel kay gamay ra mag changes pag full episode na kay taas na manggod siya daan. So mao na to guys kay alas 5:20 na no. Og mag-display na po ko guys sa atong negosyong gamay no. Negosyo na to guys, balot lang sa balot lang karon. Minus jud ang atong kita ron guys no sa YouTube. Gani wala na po tay sweldo karong buwan na guys. I think okay goro guys no kung atong isa-usahon no sa natog upload. So mao na to guys. Again, this is Dodong. Bye for now and have a good day ahead. Oh, enjoy the rest of the day pala.